Usa siya kababaeng palahubog, usahay at usadalan makatulog. Sa kahubog mawad-an na o kabuot, kay makaihi na lang sa iyang short. Kada adlaw siyang sigig inom, di mo hunong kung dili malipong. Magsumparay nga magbaklay, ang bana maoy sigihan ug away. Ang iyang bana intawon nagugtas, kay ang nawong napuno na sa kauras. Iya habang gisigihag balikas, giguyod siya sa gawas ug gipalayas. Ilabihan na niyang laguta, kay gikabiyahan siya sa Arinola. Ug nisamot ang kalagot, kay puwerte naman niyang baho ang pansot. Ang ilang away dugay kaayong naghuman, kay ang hubog di maminaw kung istoryahan. Pagpataka naman lang yun ug tabi, mo padayon ragyod sa iyang gibati. Ilabihan yun niyang laguta, kay gikabiyahan siya sa Arinola. Nisamot ang kalagot, ang iyang bana gisigihan ug pukpok. Nasumbagan iyang liog, wala katingog na dritso o katulog.